na ni ring? Hi baby! For today's video is kanang isira dyan na aura na sa kanang red lipstick. Sayo na dyan kaayo. Very easy. Masad kayo no kay gibugas-bugas na dyan ko for fuck's sake. Uy na kayo ko no. Gibugas-bugas na dyan akong agtang. Tugay kayo maslip. So sad. Sad and depressed. Siya i-cover up real quick para madali ra dahil para chika na tag heavy what's going on. Unsan ako girl. Samora na siya. Chika ra ko pero umur ka po. Ano may paki. Ako i-cover up amni kay kanirang Estee Lauder. Every beauty blogger. Ano dyan na dahil. Bitch, we can see. We film in natural lighting. Nakay ko dahil, wala na siya ko sa ako ang own house dahil. Ko sa mga lain lugar dahil, nangita rin ko wifi. Tanan dahil, buhaton ang tanan para maka-wifi sis. Sad gani kaayo kaya. End of season na dyan ang Mobile Legends dahil. Epic na sad ko balik girl. Kapag nagduwa dahil, I'm so tired. Tuig ko no, dagan na kay bugas, pisting yawa. Dagan na to akong buhaton unta ba. Kuha na tag wifi sis. Saan na to pag business anin ato dahil. Tuig na kay tunon na dyan kay third eye. Oh my god, for fuck's sake. May mawagta na siya sa Estee Lauder. Tuloy na kay Kuday. I'm so tired na. Balik na siya sa sugod ang tanang morarag Mobile Legends na imbis metic unta ka day. Nakalit na siya ka Grandmaster or na Epic. Ang buti feel ako gamay na makarelate na. Then morarag ko buang. Tuloy na kay Kuday. I'm so poor and sad and depressed. Where is my family? Sad jud ko dahil na kanang balik na sa Epic dahil mas focus ba na? Hindi mo siya ma-focus. Oh, sad kayo na Epic tree balik dahil. That's so sad. Mythic unta to dahil ba? Mythic tree. Kapoy na kay duwa dahil as in feel ako gamay ra makarelate mo lagi ko gumo ganto ko muduwa di wa may wifi dahil so that's so sad ato na siya ko sa akong mga beautiful ato na siya ko sa akong mga wealthy worth it friends sana naapa na naapa jud dahil maihap na lang tulong na lang sila dahil nindot to ako mga friends ate sa kay wifi dahil ginay sa kaayo so sige na lang di ta may kramo kay nakig wifi ra biya cover up ang mga under eyes kabo na mo ani uy di na ko gra mo focus de kay ginan jud ko sa comment din na kay na i-focus kay makakita ra mi day under eyes that's all I need kay nag-video ba ako sa natural lighting dira ka mo tan-aw asa ko ga video di ba na mura na akong front view so di ba init rasis as in dahil uy na kay ko girl promise atong nasa akong last video kay wig ra to siya ha mura ka pa ora mo paki at og powder under eyes ra na ako to dira ra ka kay magsingot ko sa akong ilong labi na init pa kay sis makadungog ka sa ceiling fan kung pisti jud ni siya dahil sa mga pagwawi yawa I need beauty central ano siya kog ungo ay I'm look like a ghost kita ka sa akong Hermes na bag down there kanang color pink you could never na imura na siya kilayon da eyeliner ni siya eyeliner ba ni basta color black din siya wa di ba eyeliner ni siya ako na siya mo pang kilay sis nakabora mo kilay basig buntising unsa ra gud ino technique gud kana baga kay stand na box uso pa ng box cannot judge bitaw ng kilay di ba sorry simong kilay common so powder kato i-brush off ang mga bake para fresh na balik dahil para dili na heat proof na ka dahil di na ka makuyaw magsingot pero sa ako walang nang ba magkilay gani ka dahil kaya na sa i-support na local business magrahan ko ana mag-support na ako na ako sa i-support back do you feel me char Hera Cosmetic dahil kaya nasa siya iyang own eyebrow gel kani siya clear na sad ni dahil kay eyebrow gel na ang mga local ay sana ako kay I could never kanag-iusan na pag-invest nila ganahan sad ko pila ko umura ka pa invest ko wala ka pa mamalit sa mura na siya. So, kabaw na mo clear brow gel by Ira Cosmetics. Sana, Diba? Ano nakasayon sis? Hindi radyo ka mag-blush on. Pero puti, gani kay ka, marog white lady. Gamit og bronzer. Hindi na ko ganang maginano. Nakabasa dyo ko comment na. Ay, lagi na i-zoom kay makakita. Rami. Kung ano na siya kay pang warm up. Dili na siya yung pang contour. Kanam itong na mo balik imohang basta you know what I mean. Yung pa ko explain. Kanam itong brown day. As in day, gimingaw na dyan ko day. Gimingaw na ko ka nang makasway o wifi balik. Man mo upload o mga content awan ay mananaaw day man isa pa jud day na shock jud ko na ga-visit na ko sa akong page day ba sa Facebook daghan kay mga unlike day awa ako pag May 11 mo ni akong like sa May 11 pila 52,800 whatever karon na kay hapit na mag 51 day so grabe lang ang unlike na ko day did I did something am I buknoy or what did I do shit ano jud ko ana day na shock jud ko no everyday mo na mag unlike day na gano na jud ko na did I did something wrong
Sadyo ko na na-depressed, pero cabs na lang ko day. Sayang tato ba, imbis pataas din yung paubos na noon ko day. Oh my God, hindi na ako gana mag-vlogger. Isa pa day, mag-giveaway ta din mo. Ingin pa dyan na. Kanang giveaway, like my page, na. After sa giveaway, what na yung unlike na mga tao. Oh my God, girl, dyan. Tinuod dyan na, girl. Mo dyan na ma-happen, girl. Sad true na reality. Saan man day, uy, ditap yan ni Buknoy na if magmangaway, if magbinuang siya kay awayon siya sa sikat gihapon siya ako kay wala na siya abo piste Bisaya mong good ko if magtagalog ko they feel ko I get more ko attention sa mga Tagalog or somewhere area in the Philippines. Am I right? I think so. Bito I'm so sad kayo na trawa ha di kan sa 52 800 likes sa una man pag abot og unsa na ron ibutan na December na karon ko ano dai abutan na 51 unlike oh my God girl that's so sad and depressed. Sige na lang okay na lang. Bahala na madira. Aw na siya likers. Dahil na piya sa una, di mabot og 1,000. Luwin, kay no, luwin na kay ko da. I miss the views na mabot og 100k. Feel ako, content, bro. I think I will step it at my content. Comment down below. If mo comment down below, comment sad mo. Uy, giatay. Mayroon kog like this page. What's in mo like, day? Yawa. May isa pa dyan, day. I'm wearing my friend's merch. It says, saan ni? I love anal or I kiss anal. Okay, day. This is from Dream Cart. Dagan kay siya customized, day. Pwede siya kanang virgin. Pwede siya kanang kanang binastos. Pwede, as in, day. Everything linked down below. If may ko link down below sa day. Naara dyan dira, day. Tanawa sad. Ni siya slim fit or regular fit. If ever, mas dako pa ka na ko na yung mannequin na alive. Ali. O, diba? Anak rana, day. See? Pakita na. Yes, guys. Sa Dream Cart sa nako, it's only 149 or 150. Feel ako inana jud dere mo tanong ko sa YouTube ba. Wala sa koy paki man say everything link down below man. Use code chorba. Wala na sila paki dai. Tiga uwan sa noon dai. Kadug na sa uwan. In depth kan bitaw na ni brown. Pwede na ka mag blush on pero if di ka gana mag bronzer dai. Kuan na lang dai. Sa gana dai. Blush on. MAC Chorba Nest. Peaches. Paano ni ha, if ever wala kay eyeshadow, if di ka gana mag-eyeshadow, pwede na ka magamit itong bronzer. Kanam ito para mura yan. Kanam ito naray in-depth. Istage kayong uwan dahil. Siya mura na siya itap-tap. Awa good na oh. Mga tao na di ganahan mag-eyeshadow or mga tao na di ganahan mag-makeup to kayo like murag pang kuan dahil kanang ting atog simbahan. I mean, you know what I mean? Grabe dyo kayo. Kanang simple lang dyo, di ba? Simple lang ni para nako. Or is it too much? Kaya na, kaya di na ako mag-nose contour, kay enhance na mascara if you want. Kani siya na pilo ka kay Bipol Lash. Diba? Yan na ang pilo ka, day. Ano na ang pilo ka? Nako ba, wala na ko kabutang og eyeliner, day. Sobraan ko excited, day. Wala ko kabutang og eyeliner. So, mabutan ako og eyeliner ka diyo. Ira Cosmetics na dash. Ay, nag-tutorial ko, ani. Kanto itong gibutangan ako og black diri. Mo sa na akong gamit, ani. Atay kay day, wala dyan na video, day. Nag-eyeliner pa kay ko diri, day. Wala dito na video, giatay. Mura na siya. Diba ni? Very simple, very easy. Diyo papiyas na ko ha, tinanga dahi. Kanam itong giunan ako ang piluka dahi man. Awit ng eyeliner. Dahi na-excited rin ko sa akong piluka sis. By Falash. Tumbok jud akong now dahi. As in, brown no. Where is Diane? I need Diane. Og red lipstick. Pidir sa nude. Pidir na tanan. Para simple ang tanan. Pero ganun ko ibagay ni nakabutang ba. I love anal. O diba? Ganun ko ni I love anal. It's so relatable. Mga people who are very mysterious. Asa ko ang, mas nga tawag na, bag na, saan na bag? Hermes. Da, sama. In a red lipstick kay Everbelena rani siya. Everbelena daw ni Day. Diba? Para matching namin sa I love anal. I love man na, kung ano, smart man na siya. Do, kaya dyan. May mga question pagdali. So, karon guys, kay mag-lie detector me. Vibrate sa tabi. Nakulawan dyan ko, day. Sana mga sa YouTube ba kayo? Gato ko uira, day. Pero scary dyan siya, day. Legit dyan siya na makurintihan imong bilat. Kinsay pinaka-fake ni mo na friend? Si Barba. Okay ra na. Uy, sa kailangan ni. Sa top ka or sa bottom? Bottom, oy. Ano ni ring? Sa bottom ka. Ano ko? Bottom ko. So, ay ko yung top ko, day. Basi. Uy, baka ko manida. Na-ring siya, so namaka ko, day. Wan ko na top, uy. Wan ko na top. Naa ba kay uyab? Wala. Dahil tinuod siya, naman kay uyab good. Asa. Ano ba makaibaw? Aw, ganahan ba ka ni Buknoy? Ganahan ko kay nag-hit for famous gapon siya. So, How to be her Asa or man, him. yes or no? Yeah.
Wow. So yes, so gan it means ganahan kaniya. Oo, ganahan kaniya. Ganong ganahan kaniya. Ang kikuan man siya day kanang dagan ga hate niya pero famous gyapon siya. Sao man na day? How? Hadlok kay kurente na siya dinay pini-vibrate day. Hadlok. Ayaw day guys, sige nila ka vibrator. Teste. Lights on or lights off? Lights off. Ayaw, oh. If mo edit ko di mo uwi kayo pero Lights hadlok jud siya day. Lights off or lights on? Ay! Di kurente. Nasa di ako gingon. Ayaw ba? Mo kurente jud siya day. If mo tanaw ka ba? Uwi kayo pero if naa ka day as in nagduwa ka day, hadlok kay sis. Sige, ask ko. Ito may ask na ako. Sudlan na ba ka day? Halinan pa kasi mong t-shirt. Yes. Dream card, link down below. Kulba lagi siya, day. Gani, di ba? Dito ko ni mo. Wait up. O, di ba? Nabito ko ni mo. Kulba siya. Guys, legit to siya. Kulbaan dyan ko, promise. If mo tanaw ka ba, uy, yan ay naman pistiwi, di ba? If naa ka dayo, hadlok dyan siya. Hatlok dyan siya, promise. Ay, mga cake pastry. Thank you so much for sending to us all of it. And we have also brownies, cake pastry. Salamat kaayo. Kunya, atong i-try, no, ang brownies sa... Ikaw first, oh. Guys. Lami, lugo ayo. Lami siya, wala joke. Oh my God, Jam. Mura na ang pinaka-simple look. Pwede rin siya mo atog church, mapadakop sa curfew, mapagukod sa tanod. Inanara ang aura, girl. It's so simple, very easy. Makaputi pa siya sa ngipon. Colgate. Link down below sa mga people. Ganahan ka mo check. Tanawa. Demand kay ba? Tanawa, uy. May na kayo ni-like sa akong page na ganang dagan na ng unlike. So sad. It really hurts. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi Oh my God! Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin.